Dinhi sa kalibutan, matag nasod, aduna gayoy balaod. Mga balaod nga mugiya sa mga tawo. But not all laws are moral. Dili tanang balaod moral. Tuod kay adunay mga balaod usab nga usahay o siguro makadala ka nato ngadto sa kalaglagan. Like sa ubang nasod, nahimong balaod ang abortion, nahimong balaod ang divorce. Sa balaod. Ug mismo ang atuang Ginoong Hesukristo sa Ebanghelyo mingon siya, ayaw ninyo hunahunaa nga mianhi ako aron pagsalikway sa balaod ni Moises o sa mga pagtulunan sa mga propeta. Wala ko muanhi aron pagsalikway niini, kundi paghatag og hustong kahulugan. Na unsa man ning klasiha sa balaod ang gisgutan sa atong Ginoong Hesukristo? The Decalogue, ang pulo ka kasuguan nga gihatag sa Dios ngadto kang Moises aron sa paggiya sa mga tawo nga iyahang giluwas gikan sa Ehiptohanon nga kaulipnan. Gitagaan yag balaod ang mga Israelita aron dili magkatibulaag, aron kini magpabilin diha kaniya. Ug ang Ginoo nag-andam sa iyang katawhan alang sa kaluwasan pinaagi sa balaod o sa mga propeta. Dili ba? Iya man gipadala ang iyang mga propeta aron sa pagpahimangno nini mga tawhana, mahitungod sila mga binuhatan. Gitagaan niyag balaod aron magsunod kanunay diya sa matarong nga dalan. Og mismo ang atong Ginoong Hesukristo apan unsa man ang iyang pamaagi? Unsa man ang pamaagi sa atong Ginoong Hesukristo? Una, kaluoy. Iyahang gitagaag emphasis kining kaluoy, dili ang pagka-legalistic. Kaniadto ang mga eskriba, ang mga Pariseo, ang mga kadagkuan sa Hudeo, ang mga kadagkuan sa balaod, legalistic kayo. Kung unsay gisulti sa balaod, balaod gayud. Munang kung adlaw ipapahulay, tanan mamahulay. Bisan gigutom, dili pwedeng mangitag pagkaon. Bisan adunay talabangon, dili pwedeng tabangan. Apan para sa Ginoo, kaluoy ang iyang gipatigbabaw, dili ang pagka-legalistic. Ikaduha, gugma o dili ang kadautan sa tawo. Mao kini ang gitagaan og emphasis. Kaluoy o gugma. Mingon pagayod siya, ang dili magtuman bisan sa labing gamayng bahin sa kasuguan og magtudlo sa uban sa pagbuhat sa ingon, mahimong labing iwit sa gingharian sa langit. Gani sa lain nga ebanghelyo, adunay lain nga si Jesus nagingon nga kung kinsa gani katong makaangin sa pagpakasala sa uban, mas maayo paghikta ng yang liog og bato og itambog ngadto sa dagat. Ang dili magtuman bisan sa labing gamayng bahin sa kasuguan og magtudlo sa uban sa pagbuhat sa ingon, mahimong iwit sa gingharian sa langit. Ang pamaagi sa tong Ginoo, ang kasuguan sa Dios, supak sa ato ang gitawag og subjective happiness. Supak sa ato ang kagustuhan. Og bisan ang atong konsensya nagtudlo kanato nga dili gayud insakto ang pagbuhat ini, or bisan nasayod kita nga sayop gayud ang pagbuhat niini, apan ato ang gitugutan. We permit patterns of sin. Kay para nato maayo ato ang feelings may atong gibati. Para nato insakto. O para nato mao ni ang freedom, mao ni ang kagawasan. Mo nang karon panahon na daghan kayo mga rights, mo claim ta rights na ako ni, ako ning katungod, kay ako ning lawas.
Ako ning katungod, kaya ko'y nagdala sa akong kinabuhi. Mo nang kasagaran, mangangkon na ta sa tanan. Mangangkon ta sa tong lawas. Mo nang bisag unsa na tong buhaton sa tong lawas. Pero natong nalimtan, nga doon na day ang Diyos, doon na day Ginoo, nga may tag-iya niini. Mga igsuon, kung dili ta magbantay niini, mahulog gayud kita ngadto sa kadautan. Mahulog gayud kita sa laang sa demonyo. Mipadayon pagayon ng Ginoong Hesukristo sa pag-ingon, apan ang magtuman sa balaod ug magtudlo sa uban sa pagbuhat sa ingon, mahimong dako sa gingharian sa langit. Mga igsuon, ang tinuod nga kagawasan dili ang pagsalikway o pagsupak sa balaod o kasuguan sa Dios. O magbuot, magpatuyang sa tong gusto, dili ni mao ang kagawasan. Ang tinuod nga kagawasan mao ang pagdawat, acceptance of God's moral law. Ang pagdawat sa kasuguan sa Dios. Ug matud pa ni Saint John Paul o Saint Pope John Paul II, moral law has its origin in God and always finds its source in Him. Moral law, ang naagayod kini, nagagikan sa Ginoo. O kanunay gawin nato kining makitaan, ang tinubdan niini ngadto sa Dios. Muna makaigsunan ko ni Kristo, ang atong langit nung amahan, tanunay nangandoy sa atong kaayuhan. Sama sa ato ang mga ginikanan din sa yuta. Ang Dios nangandoy nga kita magpabilin kanunay diha sa iyang kiliran tungod kay nahigugma siya pag-ayo kanato. And nothing can separate us from His love. He wills our very best. Mao nang siya mismo ang midupa sa krus. Siya mismo ang milukat kanato. Siya mismo ang mibayad sa tuwa mga kasalanan. Aron kita makatagamtam og kaluwasan. Kitang tanan gihimo sa Ginoo para sa Ginoo, dili para sa dautan. Ingon anak kita kapinangga sa Dios, dili siya ganahan nga mahimulag kita kaniya. Munang iyang gihatag kanato ang mga kasuguan o iya pagayt kining ug makaabot kita ngadto sa iyang gingharian nga walay katapusan. Ang balaod sa Dios magdala kanato sa kaluwasan. Ang balaod sa Dios maghatag kanato tinuod nga kalipay, tinuod nga katagbawan. Muna makaigsunan ko ni Kristo, maningkamot kita sa pagsunod o pagtuman sa makasuguan sa Ginoo. Tinuod ang ihang kasuguan, dili sayon. Simple lang kayo paminawon, apan dili sayon pagabuhaton. Ilabi na gayud, ang balaod sa gugma. Kay sayon man tang maghigugma sa mga tao nga atong giganahan. Apan sa mga tao nga wala to ganahi, lisod kay pagahigugmaon. Apan mao kining kasuguan sa Dios. Mao kini ang iyahang sugo kanato. Kay kung dili kita magtuman sa iyang sugo, dili tinuod nga nahigugma kita kaniya. Kaya ang nahigugma sa Dios, magtuman gayud kung unsa ang iyang sugo. Munang maningkamot kita. Kung nahigugma kita sa Ginoo, maningkamot kita sa pagtuman sa iyang kasuguan. Maningkamot kita sa pagbansay, pagpadayag, kung unsa iyang kabubuton, alang kanato, aron sa ingon. Mahimo gay kita mga manununod sa gingharian nga walay katapusan. Og ato ang matagamtam ang tinuod nga katagbawan ug kalipay.
In other words, ang kaluwasan nga nagpaabot kanato ngadto sa unahan. Munang mamalandong kita ning panahon sa Kwaresma ug maningkamot kita sa pagbansay kung unsa gayud ang kabubuton o kasuguan sa Dios niyang gibilin dinhi sa kalibutan. Kay mao gid kini ang maghatod kanato ngadto sa kaluwasan. Hinaot pa unta.